I-share lang na ako among ilakaw sa Semana Santa. Fellow hustlers, so this is my second time nga niuban og bisita iglesia, no? So ang unang simbahan nga amo ang giadto mao ang Santa Rosa de Lima diri sa poblasyon Daan Bantayan. Nya inyong makita no na ubay-ubay pud ang nagvigil. Og syempre moglitok pud ta og pulong sa pagampo, no? Ug unya ang ikaduhang simbahan nga among giadto mao ang St. Ignatius of Loyola Parish sa Kawit, Medellin. Nindot kay sa paminaw no nga kanang sudong ka sa imong mga kaigsuonang Kristiyano ba nga ilag yung gipuyan ang pagtuo ba pagsalig listen man explain. So proceed ta sa ikatulong simbahan mao ang Santo Niño Parish sa Medellin na gutang proper. Nya na surprise jud kayo ko pagari kay grabe daghan gyud kaayo ang mga taga-tindog kanang inyong mga nakita puro na taga-tindog, no? Na overwhelmed ko actually nakain ko nga wow, daghan mang pud ang nagbisita kada barangay pero ang nakalain lang nila usa sila nagdungan so bibo kay tanawon. So ang ikaupat nga simbahan nga giadto namo mao ang Our Lady of Assumption sa Tindog. Nya daghan pug tao didto, oh. Solemn kayo actually ang ambiance sa sulod, no? Murag makahinuklog kitang maayo ani sa tong mga sala. So padayon ta sa ikalima nga simbahan nga atong gibisita mao ang Our Lady of Visitacion Parish sa Barangay Bagay. Ya diri no nakita ni nako ang uban nato nga mga kabarangay wala lang na bidyuhan. Unya ang ikaunom nga simbahan nga among giadto San Isidro Labrador Parish sa Barangay Maya. Unya nalingaw didto ang mga bata, no, kay before ka musud sa simbahan sa kilid na man sila fountain, no, na sila grotto ni Mama Mary. Nindot kayo tanawon labi na o gabi. Nya nabaghuan ko pagsulod sa simbahan, no, kay dako naman day kay kausaban taod-taod nagko wala ka rin, no, dasig ang ilahang design. Og lastly diri sa atong simbahan, no, St. Michael Parish sa Tapilon. Nindot kayo ang entrada diri, no, kay ginaang nailibre painit ba. Nya ampo ta, no, pasalamat ta sa ato ang safety nga pagbisita iglesia. Till next time, thank you.